Happy Mansari. Sige buhat mo. Sige buhat mo. Sa ka. Mansari gali na to, di ba? Mag-isa ka tuig na nimo gikalimtan atong Mansari tapos karon magpabulak-bulak ka. Sige buhat nimo, tugani ko. Saan po to si Marky? Uy, pagka oras na ko naghinulat sa iya diriya ba? Ay! Ako yung nagnakalimtan niya unsa adlaw karon. Apason be? Ay! Gipalagot jud ko niya pag-ayo ba? Wow! Marky? Unsa man siya diri nagcamping chair pa? Nag-headset pa? Ganihan ko nang kita sa imuha ba? Yara banday ka diri? Ano yung gani? Ano yun? Camping chair pa ka? O gali, ano yung gali ko? Usa mi day? Ana-ana pa ka? Kay ngano, nabalik ko yung mga trabahoon karon wala man. Di-off man ako. Di-off na. Oh. Human ako ginlo dito sa balay. Usa na ng sounds ni mo dira? Paminawa para makabalo ka. Ipili mo. Sa man sounds ni mo uy? Apa yun nimo? Kagwapo ana. Ingato din action ana-ana di ay. Buot day ka sa kuha di mo akong ganahan. Nagunsa day ka dire. Kalimot lang sa adlaw karon? Sabado. Sabado, unya sa pizzaha man? Pizza 11 malamang. Pizza 11 gani. Oh, gani. O sa mina sa pizza 11. Unsa din na sa pizza 11 nga gapon pizza 10, 11, 12 ugma, unsa din na ana? Ikalimtan na pud nimo. Sa kalimtan. Mansari na to, Marky, Mansari. Napulo na kabulay nga nagyapon. Kalimtan gyapon nimo. Happy Mansari di. Ti Mansari ka diha. Di. Di kami nakalimot pa jud gubay. Kinsa ka? Tagnaa. Kinsa ka ba? Tagnaa. Marky? Kupar mo malagi ka? Ah, syempre, unsa adlaw ron? Domingo. Domingo, unsang pizzaha? Unsi? Happy Mansari. Uy, sana all! Sige buhat nimo. Sige buhat nimo. Mansari gali na to, di ba? Pizza 11 Domingo ron Mansari. Mansari gali na to, pero nga naman makakabulak-bulak. Tagi kog bulak no kay katong niagi nakalimot man ko. Di karon ni ba mubawi ko sa imuha mo hatag kog bulak o si Mota. Bago pa na fresh from kuan pa na siya, punuan. Fish from punuan. Mag-isa ka tuig na nimo gikalimtan atong Mansari tapos karon magpabulak-bulak ka. Unsay gibuhat nimo? Sige buhat nimo. Unsay sala nimo? Nanapog kay sala ba? Sala naghatag gani ko no kay para karon at least man lang makahinumdum ko. Ay lagi ka nga si Marky, dili ka ingon ana ba? Dili ka maging ani, dili ka mag-iport-iport. Unsa man jud ay katong niagi wala ko nihatag na suko ka. Karon nga nihatag ko nimo na suko na pud ka. Unsa jud ay? Di mo ko gaing ani maghatag-hatag. Sige buhat nimo, tugani ko. Di ka mo tugan? Wala ganino. Dili ka matulog sa gawas ha? Sige. Be! Grabe yun yung mga babae. Purmintin na lang sala sa lalaki. Nag-effort ra ganita. Sangin lang naman nung ko nga kasala sa iya ha. Pastilaning goma ang pinakog sa'yo lang. Nag-effort ko yung nana. Rabi ay. Wala na eh.